Okay, for our next example, mo ni siya, no? So, solve for x in 2 over x minus 2 is less than 3 over 2x plus 1. So, kani siya guys. So, makita ninyo nga both sides sa inequality na to na ay mga rational expression. So, first step is ilipat nato siya sa pikas na side tanan dito para zero na ning diri nga side. So, mahimo siyang ani 2 over x minus 2 minus kari siya. Plus siya diri paglipat mag-change ang sign. 2x plus 1 is less than 0. So, mo ang first step guys na kailangan ma-zero ning diri sa pikas. And the next step is karing atong gilipat, himuon nato siyang single na rational expression. Kay kari duha man siya ka expression connected with the operation minus. So, dapat isahon lang nato siya. So, para mahimo na siya, kailangan nato ang LCD. Diri guys, ang LCD nila kung makita ninyo is i-multiply lang nato ning duha kare. Kay dili man sila identical, so we will multiply this one para sa ilang LCD. Muna ilahang product. So x minus 2 times 2x plus 1. Muna ang LCD nila guys. Karon kaning LCD nila i-divide nato sa denominator and i-multiply nato sa numerator. So, unahon nato ni nga term. So, LCD divided by karing first term. So, we have, makita ninyo pag i-divide nato ni siya, dito, makancel ni. Kara, ang mabilin, kani siya o katong numerator. So, we have 2 times 2x plus 1. Minus, karina pud siya i-divide nato diri sa denominator sa second term. So kung makita nato karina pud siya ang ma-eliminate. So ang mabilin kare og katong naa sa taas. So we have the numerator 3 times x minus 2 is less than 0. So, kara na. I-simplify nato siya, guys. I-distribute nato ning mga kailangan i-distribute. So, kari siya, 2 times 2x, we will have 4x. 2 times 1 is positive 2. Minus sa pikas, negative 3 times x is negative 3x. Negative 3 times negative 2 is positive 6 all over x minus 2 times 2x plus 1 is less than 0. So, kana no. So, combine like terms, guys. Tanan nga na ay x, i-appeal, tapos, or i-combine, and then lahat ng constant, i-combine. So, dire, 4x, i-combine sa negative 3x, mabilin, x na lang. Tapos, dire, 2, combine sa 6, we will have positive a. Biyaho na to ilang denominator, x minus 2, and 2x plus 1 is less than 0. Okay, next step na to, guys, is to find the critical points. Paunsa ta makakita critical points? First, unahon nato ang naa sa taas. Ano ba yung mga numbers na mag-make 0 aning numerator nato? So, dali lang na siya makita, guys. All we need to do is to equate it with 0. So, x plus 8, kana na siya itong numerator, is equal to 0. So, solve for x, we will have x is negative 8. So, first, mo na ito ang first critical point. Next, tanaw na punta sa denominator. So, as you can see sa atong denominator, duhanin siya, no? Sa rule sa multiplication na pag ang isa ka factor is 0, so, ilahang product mahimong 0. And then, sa rational expression, guys, or sa rational
inequality, rational function, basta rational, dili pwede nga ma-zero ang denominator. Kay di ba gani, pag ma-zero ang denominator or kanang sa ilalom sa division bar, mahimo siyang undefined. So, atong himuon is mangita ta unsay mga numbers nga pag ma-zero ang isa ka factor, so undefined siya. So, kari ang unahon nato. So, unsay number nga maka-make anig 0. So, x minus 2, ani na siya. Dapat dili siya mahimong 0. So, for x should not be equal to 2. Ano man? Kaya kung 2 ni siya, 2 minus 2, ma-0 siya. So, 0 multiply sa unsa ba na number, bisag 1 million pa na siya, ma-0 gyapon. So, ma-undefined. So, dili siya pwede mahimong 2. Diri sa pikas, we will have 2x plus 1. This should not be equal to 0 also. So, solve for x na to, guys. So, 2x should not be equal to negative 1. So, again, i-solve na to further. So, si x, dili siya pwede mahimong negative 1/2. Should not be equal to negative 1/2. Kaya again, kung negative 1/2 na siya, mahimo man siyang negative 1 plus 1. So, ma-0 po ni siya. Kung ma-0 ni, dili siya pwede. So, mahimo siyang undefined. So, mauna siya ato ang mga critical points, guys. We have x is equal to negative 8. X should not be equal to 2. O si x should not be equal to negative 1/2. Okay, next na to buhaton ani is karing critical points na atong nakita, guys. I-plot na to siya, i-graph na to siya sa ato ang number line. So, dare. Una ko na to si negative 8 kay mo man yung pinakagamay. Nasa tunga nila si negative 1/2. And then finally si 2. So, we have negative 8, negative 1/2, and si 2. So, mauna siya, guys. Then, we will make this an open siya, dili siya shaded, kay nga naman, kay sa ato ang original na inequality, wala man siya, ang atong indicator, inequality indicator, wala man siya or equal to. So, dili, wala may ato. So, less than lang man gid siya. So, dili na to siya i-shade kay wala man siya appeal sa solution. Dili man siya is equal to, ana. So, next kani, open gihapon siya. Dili siya shaded nga bilog because dili pod appeal ang negative 2 og ang 2. Dili sila appeal symmetrical. Undefined man sila. So, next step na to, guys, is mangita ta og mga numbers, mga intervals diri or kana mas sobra, mas gamay or in between anin nila. Kung padulong diri, unsay mga number nga mas gamay sa negative 8. So, pwede ta mamili og bisag unsa nga number nga mas gamay sa negative 8. Pero ako siguro kanang 9 lang kay mo pinakadoon. So, next is negative 8 og negative 1/2 in between sa ilaha. So, pwede mo mamili bisag unsa. Pwede po fractions, pero syempre mamili kag dili ka ayo lisod mo kanang negative 1 lang ana in between sa ilaha. So, in between sa negative 2 og si 2 ay negative 1/2 og si 2. So, mamili ta, pwede ta magpili og 0, pwede po 1, pwede 1 and 1/2, pero 0 ta kay mas dali. O kanang mas dako sa 2, padulong dito na side, so we have 3 ako. Okay, next na to himuin is mubalik ta dito sa ato ang simplified na rational expression, no? To na simplify na nato, we have x plus 8 all over x minus 2 times 2x plus 1. Kara siya. So, kari guys, gamito nato ni siya para makakuha og indicator sa mga sign pag i-substitute na nato ni. So, first, we have x is equal to negative 9 kare. Unsa ang mahimong sign pag i-substitute nato siya? So, let's do this. Negative 9 plus 8 all over negative 9 minus 2 times 2 times 9 plus 1. So, ano, no, gi-substitute lang nato na siya. So,
negative 1 over, kari siya is negative 11. Kari siya 2 times 9 is 18. 18 ay negative mo na ini siya. So, negative 18. So, be careful mo sa sign, guys, ha? O, sipyat, hapit ko, sipyat, o. So, negative din na siya. Negative 18 plus 1 is negative 17. Karon guys, actually, ang tanawon lang nato, pwede na mo magamit og calculator, pwede pa, kung gusto gid ninyo siya panghitaon ang mga values. Pero ato is, kailangan lang nato i-locate or mabalaan ang sign. So, diri sa taas, ay negative 1, no? So, negative 1. Diri sa pika, sa baba, negative times negative is positive. Kabaluta, nga whatever value ana, positive na siya, kay negative times negative. So, kung tanawon nimo negative 1 sa taas, or negative na sign, i-divide mo sa positive, mahimo siyang negative. So, kari siya, diri guys, tanan values diri padulong is negative. Na, next, diri ta next, pag x is equal to negative 1. So, i-substitute na po nato ang negative 1, kara siya, diri. Negative 1 plus 8 over negative 1 minus 2 times 2 times negative 1 plus 1. So, unsa ni answer diri? This will become 7 over negative 1 plus negative 2, or negative 1 minus 2 is negative 3. Sa pikas, we have 2 times negative 1 is negative 2 plus 1 is negative 1. So, kabaluta, nasa taas, atong sign sa taas is positive. Ang sa baba, negative 3 times negative 1 is positive. Negative to negative is positive. Now, final na to, positive sign, divide na to sa positive sign, kabaluta nga ang result ana whatever milyones man na siya dira or pila pa na ang value sa number, positive gid ang sign. Maura na atong kailangan. And so tanan diri in between diri nila is positive ang mga sign. Now next, diri na punta. Pag si x is equal to 0. So, pag si x is equal to 0, substitute na po natin dito para mabalaan ang sign, no? 0 plus 8 all over 0 minus 2 times 2 times 0 plus 1. So, this is equal to 8 over, pila ni, negative 2 times 2 times 0 is 0 plus 1 is 1. So, we can see na ang sign sa taas is positive. Sa baba, negative 2 times 1 is negative. So, kabalutan, ang final answer ani, positive divided by negative is negative. Ibig sabihin, kanidiri siya, negative ni siya, guys. None. Next, final, kanin 3 na sad. So, kapag si x is equal to 3, i-substitute na po nato siya dito sa ato ang dere rational expression na simplified. So, we will have 3 plus 8 all over 3 minus 2 times 2 times 3 plus 1. So, we will have 3 plus 8 is 11 over 3 minus 2 is 1 times 2 times 3 is 6 plus 1 is 7. So, kabalutan na ang sign sa taas is positive, ang sign sa baba is positive times positive is also positive. So, kana siya guys is a positive sign, no? Positive sign siya. So, ibig sabihin guys, diri siya nga portion, positive na siya.
Now, balik ta dito sa ato ang diri kaning simplified. According to this, ana siya na kani nga expression, kani siya nga rational expression is mas gamay sa 0. So, kung isipon na to, unsay mga number na mas gamay sa 0, kana siyang mga number nga na ang unsa kanang kanang negative na number. So, ato ang solution guys, nakalies kanina ay mga negative. Dira siya tama. So, dira siya. Ikan dira o dira. So, mo na siya atong solution. Pero walay appeal ning mga critical values ha. Kay bilog man na siya nga not shaded. So, kara dira. So, mo na atong pilion. Mo na atong isulat sa atong solution set. Solution set is x is an element of all real number such that x should be less than negative 8. O, dara, mas gamay siya sa negative 8. Or, in between siya sa negative 1/2 and 2. So, it is greater than negative 1/2. X is greater than negative 1/2. Pero, less than siya sa 2. Mo ni siya ang ato ang solution set, guys.